Okay, maayong adlaw na to diha tanan Luzon, Visayas, Mindanao, tibuok kalibutan dinha nga mga Bisaya, dili Bisaya. Maayong adlaw, magandang araw, good day, have a good day everyone. Maupay na aga sa inyo nga tanan. So, kanino video mga higala akong i-share ninyo ang akong natuklasan last night. Kung giunsa na ako paghimo ang akong thumbnail, no? Gayon sana ako paghimo akong thumbnail sa akong YouTube channel gamit lang ang Canva. So, ayaw pagbiya, kuyugi ko kung kinahanglan sa nimo, kung gusto sa nimo ni nga video, kuyog ta tara himuon na ako ang YouTube thumbnail gamit ang Canva. So ayaw pagbiya amiga, kung kinahanglan nimo, kung gusto nimo, kung nasabtan ko nimo, kuyog ta aron matabangan sad ka, aron sad makabalo ka kung unsaon paghimo ang thumbnail nato gamit lang ang Canva. Sayon na kay mga amiga. So ayaw paglakaw ha, kuyog ta. Musunod na ang atong screen recording. Okay, maayong adlaw ni Ana, masugod lang atong screen recording gamit ang ato ang shirt. Okay. Dinhi amiga, i-open nato, nakita ninyo nga naa diha akong Canva app. Kung wala pa kay Canva app, hala inyo na siya i-download. Naa sa Google app, naa sa App Store. So, i-open lang na ninyo, pero dapat ang amiga ha, before ta maghimo sa ato ang thumbnail, dapat na alam mo ready nga mga picture o kabalo na mo kung unsay inyong i-type para dili mo magsigig balik-balik sa inyong agi. O dali na kung mahuman, ang dama daan nyo ang picture kung unsay inyong ibutang sa thumbnail ka ng pinakatsada. Ako is mas gusto rin ako is simple lang ako ang mga thumbnail. Wala na dagang kaipikan. So, kamo lang mag-igo kung unsay inyong mga arte ang sa inyong thumbnail. So, i-open na nato ang Canva, dili na nato daganan pagstorya para mahumanta. So, first of all guys, ikita na inyo, na-open na ninyo ang Canva ninyo. So, pag-register ninyo ang Canva, pwede daw na inyo lang ma-register gamit ang inyong Google. So, dili na ako ang Gmail account. Pwede rin na kung naamong Gmail account, pwede na ninyo gamiton. Kung kanang yung Gmail account, makasave sa inyong Google account, gamit na, ma-open na inyo ang inyong Canva. Na ako'y secret message ninyo amiga kung magamit ang galing para sa mag-open mo ang mga app na inyong gamitin sa mga social media ninyo. Naghimo ang laing app na dili gamit sa inyong dili personal use ninyo. Naghimo ang laing app na special good na app na ay app ba ang kanang ko Gmail di ay. Naghimo ang inyong kagaling Gmail na lahi sa inyong personal na Gmail. Aka na ang Gmail mo rin yung gamitan pang open sa mga app na inyong gamitan sa inyong social media. Okay? Mayroon pag nasabtan ninyo mga amiga ha. So, diri makita ninyo sa search for content, i-search lang na inyo din ha ang YouTube thumbnail. So, makita ninyo na ana din ha. I-search na ninyo inaara. Daghan kayo mong makitaan din ha mga amiga. Pinakadaghan. Pilian ninyo mga amiga ang kanang walay suwat nga pro. Kay kanang na isulat nga pro o kanang na ayuhis na paid, bayranan na inyo mga amiga. Magbayad mo na. So, piliin na ninyo, magpili mo na mga amiga ha. So, unsa may akong piliin, pili na mo diha. Kanang pilian niyo kung magbutang gali mo picture. Asa man ang hidagan. Kung magbutang gali mo picture, pilian ninyo ang kanang naay mga picture sama ani. Okay? Pero ako na alam ang pwede save. So, ora to akong gamitin. Pwede sa kanina lang akong gamitin para sa kanina video. Wala na siya suwat na pro. Okay? Ay, kagwapo. Nakita na ninyo na. So, kala siya kanang linya, na ay suwat na replace. I-replace na ninyo sa inyong mga gwapa nga ongsos. Para, gwapa kayo. Na itong mga posing.
So, kani akong pilion. Tara! Kita na na. Naputol man ang ulo mga higala. Naot mo siya. So, ilisan na to ni. Ari pa sa home. Lara ninyo mga amiga kung unsa ihang gamiton ha. Magpili mo diha unsa ihang maganahan. Ako na naman kay deserve din kani. Kani ako ang deserve may akong gamiton kay sanay na ko ani. So, suwaya na to ni. Kamo sa mga amiga, pili lang mo nila unsa ihang gusto, okay? Para na akong gusto nga size, mao ni akong deserve. Kung ana gani mo nagustuhan para mas dali no, dili mo madagang oras, dili mo masigpili, mag-save mo og usa ka thumbnail na mo inyong gamiton para dali, dili ka sa oras, dili ka sa hago. Okay? So, mauna na siya. Kaya ako hilig simple naman gid akong gusto mga amiga. Di ko ganahan favorite. So, kami din akong ilisag color. Nakita ninyo din kana na naghana nila mapilian na ninyo. Okay? Pili lang mo anak na ay red color, kanang color, pwede na nato mailisan. Kung itong ka-dark food, ilisan na ito hayag. Kapisod kaya gari pa sa kuan, gradient. Hayag na, hindi kayo. Nakay sa fire man ako ang color, so ayan na ito. Hindi na kayo na mga amiga. Kani din ato sa mga naisuwat, no? Naisuwat mo lang, akong ginano, pilian ninyo na may mga suwat, may mga picture sa tao, kay para sa yun lang ang pag-edit mga amiga. So, akong ibutang dire ang edit na ko din ha, kay ato na siyang i-delete. Delete na to na siya daan para masuwat taong bago. So, how ing change my life. So, mauna. Okay? Butangan ko na ako diha og kanang mga emoji. Okay? So, ako simple na dito man. Kung nakalaka mo mga amiga, nara ninyo, ha? Kung unsaon na ninyo magpagwapa. Dako na kayo siya. So, kana siya kung kuan. Gani ato ni adjust. Pwede sa ni siya kani ako ang smiley face. Hindi ako ni paubos kamay. Pwede sa ni siyang atong bilitin. Para magdako-dako siya. No? Una ka na kong subscribe button. Pwede sa na siya. Bilisan na to ni siya og dili video. So, anhita kita ang walang light plus sign. Pislito na iyo ha. Iyo na pislito na kasunod kaya mga amiga. Unya, anhita sa elements. Dili day sa elements. Anhita sa text. Text na to ni. Kaya para dili siya kuan. Pero naay picture din, manita ta sa elements ng picture ha. Subscribe picture. Subscribe button. Kanang di mo lihok ha, kanang di mo lihok ang atong piliin mga amiga. Kani siya ato na siyang i-delete kaya na bago. Kani ato na siyang i-drag sa hubos. Sakto kayo, ato na siyang i-adjust.
kani siya, kani naglihok-lihok. Kaya kung gusto, is picture ra gitanan, walay video. I-delete na nako. Lihokon na nato diha. Hala. Paantihi-antihi sa ninyo. Kaya ako, simple. Gusto na ko simple. Simple lang ba? Simple life. So, magsuwat, magpuno na po ko din ha. Butang taog. Og like. Like button. Okay? Balik yung gihapon pa dito sa katong elements. Okay? Like button. Oh, tapos dito na yung like button. Oh, parang dili picture ka hindi mo lihok ang higam pili ha. Ayaw mo pili ang lihok kay siyaw na. Dako-dako ko na to para kita tayo. Okay? Kaya dinhi kay gusto na kong naisubat dinhi. So, ang sao naman siya. Kani siya i-drag na ito ni suway ka para anha. Kaya naapa ko'y gustong isuwat din ha. No? Naapa ko'y gustong laing isuwat. Ipuno din ang suwat. So, anhi na ta sa text. Kaya magsuwat-suwat naman ta. Text. Magpili ka diri. Kani atong pilihan kay gamay. Okay, sabihan, dako na niya siya. Kana, pwede na siya na siyang padaktan mga ida. Tapos dito na i-drag padako. Okay. Drag, kuan na siya na. Gamay kasi nga tanan mga amiga na. Ilisa na to na siya. So, balik ko kuslit. Pili ka ng dako-dako. So, nara din ha, talawan niya mga amiga. Talawan niya. Pilian na ninyo na adin ha. Scroll down na ninyo. Scroll down. Adin ha, mga guwapa kayo. So, ayan na yung glow in the dark. Wow, kapahaan nga amiga. Kani lang glow in the dark atong gamiton. Kani siya ato na lang siya i-delete. Pero pagpili mo din ha inyong mga amiga ha. Ido. Kani siya. Kenapa ko gusto isuwat din ha. Ato na di ha. Ako isuwat dari story. Ay, i-delete yung amiga. Talawan na nalibat na ko. So, i-delete na to siya. I-delete. Suwatan na to ng bago. Pero, ikaw, story, dako sa gid kay sa brand. Haot ko sa pwede na siya pagkamay-gamayan na itong i-adjust lang din natin siya. Kinahanglan ka cellphone na itong gamit. Kinahanglan dito og dili kurog na kamot. So, story. Pero, pwede na siya niya i-drag. Pataas. Okay? Pwede siya na niya pataas. Kinahanglan mo ulit kung yung dapat di mo kurog og kamot. I-drag sa na nato ka dyan. Dili pa dako. So, kinahanglan din na itaturo ko pramot ani mga amiga. Pero puro pagpramot dili na din makaduha atong trabaho. So, ato ni siyang i-split sa. Okay? Pwede siya na inyo story in my life. Story in my life, no? Atong sahiran. Kung gwapa na ba siya. Nakapun na pataglain.
Ando, ako ay dili magkukuha ng daghang mga kuan gud. Daghang mga kaibigan mga amiga. So, ito butang story in my life. Suwat na po taglain. Delete. Wala na, delete. Ayan, sige. Pataas na code. Bisaya sa Laganan. So, story in my life, Bisaya PH sa Laganan. So, wala siya, dili na ako na daganan pa o dagang suwat, no? Wala, dili mong gite ko dili pa nang nana. So, kani siya ato ni idragamay. Yan. Anak, kaya magagmaan na kayo sa sabos. So, para na ako okay na siya mga amiga. Pero kung kamo gusto ninyo pagwapahan, inyo lang na i-explore ang kanba. Daghan kayo mo dihan makitan. I-explore lang na inyo. O ma-amaze mo sa paninigot sa kanba. So, ato pag yun siya idragamay kayo para makita ang kamot. Na ba? Kani sa siya idrag na itong gamay. Para na ako okay lagi ko na siya mga amiga. So, ako na ni siya i-save. Okay? Sana. Save na siya. So, makita niyo na mapap-up dia i-save image. Ayun ang inyo pislita kay makabayad ta ana, okay? Ayun ang inyo pislita ng try it free for 14 days. Kay makabayad mga na i-ex na. So, ready na to. I-check na to sa akong gallery, ha? Sa photos na, okay. Ready na. So, ready na akong thumbnail. Mga amiga, kung unta, no? Kung subaybay mo ani, dili unta na lisod kung gusto pa yung another video na pod nga tutorial ang inyong ang ako ang i-share sa inyo mga amiga, comment down below lang ha. Ug ayaw kalimot mag-subscribe. Unta na sa tabang ninyo kani nga video mga Bisaya kung mga higala diha. So, have a good day and see you sa akong sunod na video. Bye!